Manindog palihog alang sa hamubong pag-ampo. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom, o nakaligon sa among paghigugma, itugot nga makatununta kami sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhig matud nga kalanon, o nga mabuhi unta kami sa nang pulo ngayang gisulti, kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod palihog alang sa importanteng pahibalo. Gipahibalo ang mga lay ministers sa atong meeting human sa ikaduhang misa adto sa konbento. Palihog ayaw si Piata sa pagtambong tungod kay atong pagahisgutan ang umaabot natong recollection. Salamat. Ako lang ipahibalo mga igsuon, ilabgi na sa mga Tagaluok nga karong hapon, alas 6 sa hapon, adunay misa dito sa Luok, no? Atong gibalik ang ilahang karaan nga schedule every third Sunday, ana na sa hapon alas 6 adto dito sa ilahang kapilya, no? Kunya ang ikaduha nga bililhon ako nga ipahinumdum ninyo mga igsuon, hapit na ra ba ang Marso 5. Mao kini ang adlaw sa ordinasyon sa atong igsuon nga tagahagna, si Reverend Kyong Nang. Siya ang mahimo niya nga pari uban sa laing duha ka diakono karong Marso 5. Unya pagka Marso 6 ang iyang unang misa dinhi sa atong parokya. Unya ako lang mong gipahinumduman para mahinumdum pud mo sa inyong donasyon, no? Kay nanginahanglan si Reverend Kyong sa atong pagsuporta, daghan tayong mga bisita anang higayuna. Unya apil pod ang mga ubang tagahagna nga gusto pong muambit sa hikay-hikay kaon-kaon dito unya sa gym. So magpakaon man ta sa atong mga bisita, mauna nga palihog atong tabangan si Reverend Kyong sa pagpangandam ang parokya, mulihok mutabang usab para kaniya alang sa kalampusan niya ng maong higayon, no? So ayaw mo kalimot kung mahimon ta mga igsuon ang inyong tabang og donasyon, inyong ihatag sulod na karong si Manaha. Kay gamito naman namo ang inyong tabang sa pagpangandam alang ni anang maong pitsa, no? Unya, magpasalamat ko kaninyo, ilabi na sa miduyog sa milabay nato nga Biyernes sa atong istasyon sa Cruz. Daghan-daghan ba yun ang nanguban, bisan og gihadla ta sa ulan. Sa mga tao nga nag-andam sa mga krus ug sa mga istasyon, kang Sir Bulyas nga nag-andam sa sound system, nindot na baya? Kaya na natay gwapo nga sound system. Unya, manghinaot nga madasig sad mo ang tanan ba? Akong hunahuna, daghan pagyud nga wala pagyud manguban. Unya, narabatay special nga intention aning maong istasyon. Una alang sa atong Santo Papa ug sa tibuok simbahan nga makapili ta og bag-ong Santo Papa nga mupuli kang Pope Benedict, no? Maunay dako kay nato nga intention pahinungod sa atong istasyon sa Cruz. Unya, ikaduha mga igsuon, atong giampo ang usa ka limpyo ug matinud-anon malinawon nga eleksyon ilabi na gyud dinhi sa lungsod sa Hagna. So maghangyo lang mininyo palihog atong ubanan kining maong kalihukan kay para manggid ni sa atong kaayuhan. Unya, nindot kayo kung daghan kay ta para makita bitaw sa atong mga kandidato nga daghan kay ta nga nagampo para nila. Kay dili man sayon ang pagsunod sa angay ug sa kabubuton sa Dios, lisod man kaayo para nila. Mao na nga atos lang iampo, tabangan natong tanan. Siya ro ug di na gyud malampos ni atong damgo, no? So palihog mga igsuon ha. Okay ra mo? Luya man lagi, ha? Kaganina bitaw diha sa gawa sa pagsulod nako padung pa magmisa, no? Dihay bata ngadto sa kilid ba? Akong duol akong gihangyo. Ingkudong, kita nimo ng mga plastic nga putos sa candy, makaon na adas kilid. Insya ingko nga palihog dong be, kanang punita, kay padung naman kong kumumisa, di na ako makapunit ba? Ako lang siyang gihangyo. Unya ang bata, abdi kay siya. Yang gipunit. Unya pagkahuman, gaapir-apir ming duha.
Kasabot mo sa akong gibuhat? Ako lang siyang gitintal ba? Pagbuhat ug maayo. Kunya, dasig kayang bata. Kamo karon, ako mo gitintal, pagbuhat ug maayo. Pero di naman mo bata. Mao ba ni rason nga nung di na mo dasi? Ingon ba ang Ginoo, until you become like a little child, you cannot enter the kingdom of God. Manghinaot ko mga igsuon, nga mubalik ang atong pagkabata ba? Nga tintalon tag pagbuhat maayo, madasig unta ta. Daghang salamat, manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo.